diri karon sa highway mga ma'am, kay ito na to atong mga atong anak mga ma'am, kay check up ni mama niya, ni advisean daw nga ECBC kay pagka huibis pa man taon to yang hilan na to niya giuslog-usloban ra nako ba kay mawa raman sad dayon mo to pagkagabi ni balik naman sad mo to gyud pa check up na lang gyud karon ang bata. Samtang mag-drive ko diri kay laay kaayo nakay-testimony kaning sa kamaayo na sad ni sa Ginoo. Actually daghan kaayong mga buhat sa Ginoo ba nga mga amazing kaayo nya kaning amazing nya kaning kuan mga miracle works gid sa Ginoo. Nindot kay mga ma'am kay ano ang akong i-testimony sa Ginoo kay karon ato pa ning pagkuan panahon pa ni sa COVID. Panahon sa COVID ba ya? Og katong ayo dili ni sa okay na tong COVID kay kuan wala man gito na kuan ang panginabuhian nga gihatag sa Ginoo ba. Panahon ni sa katong nag-audit ba. Kaning mo to pag-audit ato no kay nang putol tanang linya sa wifi ba sa panginabuhian ba nga gihatag sa Ginoo nga putol tanan unya syempre gikan pa sa kuan gikan pa sa sa pandemic so kuan jud kaning kuan jud ba ang mga panudlanan atong sa mga tao kay ato jud tanan ba ya dayon na audit. Sus kay salamat jud ko sa Ginoo ato dili lang ako sa akong bana kay nakita gid sa akong bana ba nga ang Ginoo nagpanglihok gid ba kuan haros tanan ang kuan ang linya mga wire haros tanan kliyente wala kuan tanan kay tibuok man to Cebu man siguro or sa tuina basta tanang nagian atong audit nga kuan lang asa man taani So keep right jud ta kung na emergency mga ma'am or na mga ambulance nga mukuan mo keep right jud ta na kay ato silang ipaagi pagiunta ng mga emergency. Nagana sila kuan kinabuhi pa. Ato din na siyang paagion mao na siya ang kuan mao na siya ang SOP natong mga driver. Yamo to mga ma'am no. Kining na kuan haros tanan unya so dako kay problema kay kuan man kining sugod man kas uno niya gikan sa kuan niya daghan na kay daghan customer ang kuan linyahanan niya need na sa gagpuhunan para sa pagsugod niya daghan kay mong linyahan niya mag-need kag tao na sad nga kaning need na sad kag mga musweldo og mga tao ba kay kaning para sa pabarog ana balik. Sus kay bang mga ma'am kami ato pasalamat jud mis Ginoo mga ma'am nga naay nahabilin sa kuan ba sa pundo nga 300,000 kato nga time salamat sa Ginoo kay wala pa man mi daghang utang hala no yutan okay wala mi daghang utang ato mga ma'am kay bago pa man mi ato nagsugod no pag COVID man mi ato nagsugod dayon nakuan na bagyuhan gracias Ginoo ato baso nauto no kaning naka kuan mi gi nabinlan mig 300,000 ato salamat lagi sa Ginoo mga ma'am nga na atong kuan baka nang kuan nabinlan siya 300,000 baso mao to kuan mao tong among gisugod og uno sus kay
kuwang man gid kay nas tanang mga presyuha mga ma'am kay tungod ka daghan sa kaning mga palitunon ba. Nya pasalamat sa mi sa Ginoo kay ngano kay kana akong bana nakapanguan na siya kanang kanang awa kanang maglalis lagi miya na sa akong bana mga ma'am kay ako ba kay mo against man ko kay sige siya manuyo ko kay magsige siya palit og kanang mga sa pangkuan niya ba pang negosyo niya magsige siya palit niya kaning kuan na di ay to kanang kuan plano na gitos Ginoo ba nga akong bana mamalit siya daag mga materialis para sa kaning pangkuan sa negosyo. Ina na kamayo ang Ginoo mga mamaw nang kaning digid mo dapat magsupak-supak. Muto ala kanang maglalis na ako bana kay ako man siyang kasukan niya siya sad man kuan sad siya na ako kay ano kuno manuyo ko nga gamitonon ra man gid kuno gihapon. Sus sakto gid mga ma'am kay ngano giandam ito daan sa Ginoo para sa umaabot nga mahitabo ba. Nana kamayo ang Ginoo mga ma'am kanang wala ka kasabot sa primero ba pero ugna na rin ang sitwasyon ng mga ma'am no anha naka maami sa buhat sa Ginoo mga ma'am. Yung moto kaning kanang kuan na asya mga pundo ato. Sus ya moto na hurot na tong kuan pundo nga 300,000 kuwangon na jud. Diha naman mga ma'am nga diha na mga ma'am ba kung sa ang among gika problemahan ato ang primerong kuan ang primerong isweldo sa mga tao kay syempre di isad boy ka pwede mo utang sa mga tao in town sa nagtrabaho kay nasa bayan na sila pamilya nga gipakaon moto kaning ang akong kuan ato kay kining nag-expect jud ko nga ang hurot na nibig 5,000 kay para kuan sa mga tao isweldo na kanang kuwangan mag 5,000 ba ang kuan ang sweldo sa mga tao muto kaning kuan ana din ko nga di kaning ana des Junjun kaya ako ba ang problema man ko kay syempre ako ba ang kuan ba tig budget la sabi asa naman yung kuan ang asawa ba tig budget no tig budget sa kuan ba mga bisag unsa ang asawa ya hala makutaw gina mga utok mga kautukan na ning mga asawa makutaw kung asag ikakuan ba mo to kaning pagkuan ng mga mamno kay kining ni kuan naman nga mi kanang silduhanan nami ni ano daw wala asa man ta ani mo to kaning wa jud ko laing gi kuan primero ni kuan ko nag-ampo ko sa Ginoo nga Lord kanang provide mi ani Lord kining 5,000 kay kaning sweldo ni sa mga tao niya luoy sad sila kay nanarbaho sad baya sila namo niya wala may ikahatag ba sa ilang mga kuan sa ilang pamilya pud kay kahit sabay kay kuan pandemic guto gikan niya dayon audit na sad so ang pagkaon ba luoy kay sila ya moto mga ma'am no kay ang kuan bitaw to mga ma'am kay nagtuo ko mga ma'am nga nakoy gipaabot nga tao. Aligri kay ning kuan na kay kana kung naatay kaning prospect good nga tao example naman gud nakautang namo mga ma'am nga tao niya nagtuo ko nga mubayad siya dayon mo to kana nagpaabot mi nagpaabot ko ba nga kuan sus kay kita man ko niya mga ma'am nga ni anha siya nitunga siya diha ilang lula sa diha dapit amo ba nitunga siya sus kay mauto kining nagtuo ko nga siya ang tubag sa among pag-ampo kay kaning kuan man kining abi ko mo bayad ba kay kuan among kinahanglan nun 5,000 dayon ang iyang kuan ato kay labaw-labaw pa sa 5 pero at least makuanan ang 5,000 mao jud ang akong pagtuo nya kita mga